Hello mga ka-LC. So naanapod ko. Okay, akong experiment karon is first time ni siya no coconut flour. So tulo ka lubi gihulom na ko og sakto ra pud nga tubig tupong ra na ay cinnamon og paminta para wala sa langto or baho. Okay, then pag human ani ulom na to og 30 minutes then pugaon para ma-separate ang sapal og ang tuno. Okay. So, actually, gituyo na ko ni kay ang nakoy tuyo pud sa tuno. So, tulo ni siya kalubi. So, pag humana to puga, ato na dayong ibulad. So, mao ni siya duha ka tray. Tulo ni siya kalubi. So, make sure ukay-ukayo na to, ibali-bali na to, direct sunlight. So, mao na ni siya ang resulta niya pagka second day na ni, second day. Okay, so isa na lang ka tray ang nabili no kay nauga naman na dehydrate na ang sapal. Okay, so isa na lang ka tray kay ni kupos man siya. So atong ukay-ukayon, tan-aw na to na batong kahoy usay maapil siya pag kagud. Okay, pwede pod na to ang yunong. Ayaw kayo apila ang kahoy kay kuan. Sapal ra gyud imong tuyo. Okay, so o kayo na to tong medyo basa-basa sa ilalom, butang sa ibabaw. So ato na pod siyang ibulad, bali mao na ni siya ang second day. Okay. Dayon, mao na ni pagkaugma. Third day na bali ni siya. So ako lang siyang gi-air dry overnight, tula tabo ni. So pagkabuntag mao na ni. Uga na kaayo siya. Naara ninyo kung dili pa mo satisfy ang pagkauga, ibulad na pod sunlight. Pero for me, okay na kay siya. So, i-process na nato, no? Pwede pod ninyo i-blender kung namo atong katong blender nga mo powder bitaw jud kayo. Kani siya ako, baratuhon ra ni siya. Online lang. Medyo handy ni siya nga processor or mixer ba ni, pero murag processor, murag multi-purpose nga processor. So, ato lang siyang galing pod. So medyo powder na portion by portion. Dayon i-check nato kung naa ba gihapon yung mga kahoy-kahoy brown or dili maapil. Dayon kamulo mong process pwede sagulan og cinnamon powder gihapon. Medyo isog jud kaayo ang baho baya sa kuan coconut na ayud siya mao jud iyang baho. So mao na ni siya no. Medyo powder na pud siya. Tan-aw na to. Okay, naara ninyo kung sa third day ikapilahon ninyo process. So pag human ani spread lang pud ni siya diri sa tray. Dayon ato lang pud dayon ning i-air dry overnight. So, make sure ang atong butangan sa air dry hinlo. So, fourth day, mo na ni pagkabuntag. So, akong i-check ang texture niya ni samot siya kauga. So, murag no need na siya ikuan. No need na ikuan sa fourth day ibulad. Medyo oily gihapon siya, no? Kay murag mauna man yun ni ang kuan sa lubi, no? Na siya oil gamay. Okay ra kay kung mag-bake ta, mag-pancake, unsa pa ng kuan, magamit ng tag butter or oil. So, okay ra kaayo. Nice pod kay ning oil ani sa coconut kay di ba? Daghan siya health benefits. So, for the last time, ato gyapon i-check kung naabay mga kahoy, na mga bato, nga naapil before nato siya last process. Okay. Okay na siya no. Murag wa na koy nahikapan nga mga gahi, mga bato-bato. So ang sa last process nato, magandam tag hinlo jud nga container. Kay para dili mapanos og dali atong coconut flour. And then naa jud siya sakto pod nga taklob dayon kung pwede katong murag medyo lock-unlock bitaw nga naa siya lid nga kanang close lid. So i-process na pod nato ni. Okay, so kaning last nga pag-process, pwede gihapon mo magdugang og
spices. Butangan baka ninyo oregano, basil, o cinnamon. So, ayaw mo ka-shock kay ang coconut flour na gyud siya baho. Di siya ngun baho jud kay pero mo na gyud ang iyang kuan ba, diba? Mao naman ay characteristic sa coconut. Ngun baho jud siyang lubi. Katong dili kaangay sa coconut flour dito mo sa almond flour, pero kani atua is ayom-ayom lang nino mintras murag lisod man kaayo sa katong di ka afford sa coconut or labi na karon lockdown, lisod kay adtog mall or mag-meet up og order. So ayom-ayom lang sa tano. So ibutang nato sa container ang nahuman na. Dayon tiwason nato tanan og process. Then kada butang nimo tan-aw nimo kung naabay mga bato-bato or kahoy nga naapil. Nice kay ni siya nga processor kay handy kaayo. Pwede na to ibali-bali kay para kung naimo stock up sa ilalom. Handy kay tanan. So usay kung gusto ka mag-process og kanang ginagmay lang bitaw nga karni or gulay panakot, okay kaayo siya. Sa ibabaw usay mo awas ang kuan ani ang powder. So wala siya na process kay tungod sa buslot mo awas. Balik na to dito sa wala pa kay tungod ani niya. Kinahanglan na ibuslot kay para ma-rotate siya aning kuan. Naman sa ibabaw ang control good. Ma-rotate ang blade. Sa katong kuan na maligya dayo ginani, pwede ninyo i-comment ang inyong link. Katong especially katong na maligya diri sa Mindanao area lang aron dili na mo order online. Para pwede na to ma-endorse inyong link. Comment lang. So mo na ni last na ni siya nga batch. Okay, kinsay nag-fast forward ato nga part. Wala jud git cut no. Anyway, last batch na ni. So, okay, i-check na to ang texture kung satisfied ba mo. Okay, pag ani naara ninyo kung i-air dry na pud ninyo, ibulad baka ninyo. Okay, so make sure ang atong container is kuan siya kay close. Hinlo. Okay, mao na ni siya. Ang tanawa ang iyang color, no? Guwapa kay medyo pink. Mura siya kuan parihag color sa Himalayan salt. Medyo pinkish. Okay, so naara ninyo kung i-process ninyo balik. O blend baka ninyo balik. Okay, salamat kaayo sa pagtanaw and please subscribe.